Okay ra gud ipang lamba-lamban ni mga sanina yan anak mo yan anak mo. Ni Rani ka pro oh. Ipangunod ra ni. Ako na lang may mong manok ani kay wala may manok luto na no. Pasaylo ako sa manok kay murag iring nalugpitan ning manok. Bitaw mata na Ginoo ko Lord. Watch the full video gusto mo makatawa and that's it. This is Miss Cynthia. Lamdag ko, anak? Okay. So for today's video, I'm going to show you how to laba-laba. How to laba-laba, charot. So karon manglaba ko sa amo ang sapa. If naka-remember mo katong nagbasak ko, di ba? Katong nagsayangan nang himasa ko sa tiil. So karon manglaba ko kay kanay ang sanina murag pila na ni kasi mana way laba-laba sige ra man tagluto no sino tanas kusina pero sanina na bakag na diba? So arat na. So next time maybe ang garden tour after na ani kay kani pero mura man ni dapit ra man sa garden. Saan mo? Ikaw manglabay, nakalimot. Isa, daganon sa naha. A few moments later. Naglaba pa, yara kalimot og ganang nangan ano kabo. Matang. So first, kailangan nating ganunin ang so let's go. Walang epic fail na. Sino ni siya ang tubod. Ani gid mi manglaba. Tubod ni siya. So lahi ra ni sa sapa. Ang sapa is daloy man like pwede ra nimo makabo ang tubod. Magamit ka og inani. End of flashback. Kay hawo man. Diba rin kapoy mong labag tubod kay mag-ana-ana pa, kapoy dyan mo double effort, diba? So may patang sapa kay kabuon ra. So sapa tang laba. Tara. So mo ni siya ang sapa. Smell? Muot. Full inline muna. Pero siya di magpa-full kay full or budget usahay. Full or full? Basta kay tanga. Amo din ni ang lola katong tag-iya sa okra. Bantog rang gilamilom gadaduham dig i-reveal to asakpan. Tag-iya sa okra og sa taong ang A few moments later. So now let's start na maglaba-laba. So muna siya ang sapa, kay gauwan man gahapon. Basta gani mag-uwan og kusog. Puno gini siya as in apaw-apaw samot na og gikan gauwan jud like for example gauwan ron then minutes later grabe na ni pwede na nimo ni langoy-langoy yan sirin-sirinahan. Galing kay gamay lang siya space. Diba? So sa bata pa mi ani mitig langoy-langoy maabot miglangoy ring basak. Inana di jud ko kaputot kay makadayb-dayb og basak. Diba? Imagine that. So tuturuan ko kayo maglaba. Maglaba. The first thing we need to do, so di sa ta magluto ron manglaba. So, okay.
murag pilang simana na ning awang labunon may laba-laba na. Lima kong bakag na ning awang sanina ani. Diba? So the first, oh my Anong kailangan kong gawin? Another one. Buwa nga. manglaba pero may palanggana. Utas ako ni Bing. Lah, pare lagi na. Sarang eh? Sarang dago. Sarande ka? We. Char. It's okay to be ulyanin. Abnormal lang siguro ko. A few inches later. Tuturuan ko kayo manglaba pero dapat ganito pa ulit-ulit kayong kukuha ng pinggan. Tsaka pinggan na ni. Balde palanggana. O kabo. Ba mo ni manglaba. Diba? Muna giingon nga ulyanin nagadog ko. Tinuod na. Kinaulyaningan. So, ano siya to ang namo ni easy ra jud kaayo ning sapa kay igor ka man na. Kaysa sa tubod mag ana-ana pa ka effort ma pero magkamasod man ka. So the first thing we need to do is kinahanglan natong banlawan muna natin ang mga damit. Yes. Usually good sa ngin ani. Sa pagpuno balik di. Sa baril ko mga ba. Ana adto pusit. Pero karon kay gabaha man ang sapa. Ni si mama adto pang labaton sapa kay gabaha. Sayang ba? So dire naman ko nang laba. Kaning sanina ako aran eh. Kay nang laba naman ni sila before. Akong sanina kay wala laba-laba pila ka mana. Yes. So, kailangan natin banlawan muna ng ganern. Anara na to na ibutan. Ni mga na dito ang bakag. Samot na ni. Actually kanang sa nga ni kagising ko lang. Char, woke up like this. So, wa pa ko ga breakfast. Then so ko panglaba kay para anay nang trabaho ba. Unja. Napo ko ilakaw unya. So, paspason na nato naglaba. Ang ganern. Ana. Okay ra gud ipang lamba-lamban ning mga sanina ana-ana gud mo. Ana sayo rejam mo. Okay, saan taman? Pindot pa rin ani. Para ang kuan ba ang pero okay raman po lamba-lamba ni mo are kay kuan man. Running water man siya. Running water. Kagadagan ng water. Kani dali ra laban ni awa kay baw man ko nga dili bulingon ang mga sanina. So ligid ingon nga tinud-on og puso ba kay di man ni pras mga sanina sa mga manghod ng mga bako ng bulingon. Ana sanina ang buong bakag. So kani awa mga pilar ni kayos. Kana nya di pud ko tiglakaw kay tubig. So mga pangbahay ra gyud sanina ani. Yes. So, pag klaro ang bukas na. Ha? Bisa ka? Dili. On tinaw kayong tubig no. So ni ang sapa moto ang kabasakan, diba? So ani gid ni tigligo pero di man pud ka to pero Parang gano'n na nga. iko maligo uban nila ay ani maligo. So ano ni running water, diba? Yan na po yung mga pantat ani. So, og nakakaon na magpantat, makarelate mo sa ang giingon.
after that, namang laba mo, sa high school pa migyo, Flashback. nami ka ng subject namang laba, kuyawan, no? Nami subject namang laba, tapos naapoy magplansya. So, amo ang kuanad to, silbing activity, manggidamig labhunon, tas magdamig palanggana, din sa sapa pud may manglaba, kay dili mamiingon nga private among eskwelahan, then doon man og sapa among eskwelahan. Diba? So, sa sapa ming nanglaba tong time, And then, so right after that, nga nagkuan ta, Saon good? Zay, diba? So, lahir sponsor, Zay. Dini sponsor, no? Dini sponsor, no? Sige mo sponsor na ha. Bakya naman. Bakya naman. Diba? So, ayan. Then, put a little bit of water. May English to Zay. So, gamay na to yung butang tubig. Eh, para po, ano ba? Ayan. Tide. Pinamitan naman din eh. So magbutang ka og sabon, dili ingon nga daghanon kay di mo buwa samot okay ra daghan sa mong ibutang sabon. So gatipid kag sabon gamay ra butang mo para sad ang kuan ba marbag ug gatimpla pagatas para kanang singane. Singana na. Awara god ulyanin jud. Ang di tab-ang ba? Ang nana ba? Ang di tab-ang. Matang puning. So ganan. Oh. Imo siyang pwede man washing machine. So atong kamot imong washing machine. Till nga mo kuan siya mo bubbles. Bubbles. Ganan. Ganan. Ganan, ganan, ganan. So, muna siya itong butanganan o finished product. Finished product! But. So, unahon na to ang mga puti. Pero, sometimes, gadali na, di na magputi-puti, di na mag-decolor. Basta kay malang ha? Diba? So, muna sanina nga gagama ko biko. Muna ang gisuot tong gagama ko biko nga kasingot-singot niya. O paano malabahe? Tanawa na lang sa ang YouTube ug pila na ka-days to kanlipas. Pila na ka-days ning lipas niya hanggang sanina wa palabahe. Basta kay di man ko magpalaba man og sanina. Siya. Pila na lang ning nabili na to. So, tulo na lang, diba? Ina na siya paglaba. Ako dili man ko maninuod. Anong maninuod man? Mang laba og ang labhunon kay kahibaw Kibaw ka nga nagbinuang ra siya. Char! kog dili dirty. So, di na ko tinud-on na ana ra. Diba gadada ko sunrock sunda. Wa ko gagamit og sunrocks. Bakag ni Koknit. Koknit mo deha. So we're done na sa sabon.
So right after that, tuan ng banlawan ng ating chauvinis. No? Nana siya. Na. Nanira ni ka pro oh. Ipangunod rani. Nana rana. Muni ganan kung sapa ka. Lamba-lambar. Mana? Isi. Isi ba? Nana ra kay isi. Sang banlawan ragod ki. Running maning water ani. Mana dayon? Super easy. Hay. Mana? So ayan, we're done sa ato ang paglalaba, charot, sa sapa. And I'm sure you really like it. So that's it, and if you like this video, give some thumbs up and don't forget to hit the subscribe button for more videos about countryside life in Philippines. Thank you so much, and that's it. This is Miss Cynthia.